we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mapiya mapita, mga kapuso all over Mindanao. Hilabi na sa ito mga kapuso diya sa UP ug Cotabato City sa Maguindanao Province. Attorney Resi, good morning ug kamusta ang imong buntag? Maayo man ang ako ang morning sayog. Ready na nga makahinabi ang ato ang mga bisita karong buntaga. Hilabi na nga atong makauban ang Zamboangueño nga boxer nga baguhay lang nakadaog sa WBO Intercontinental Bantamweight title nga si Jonas Sultan. Samtang Resi, kung sports ang istoryahan, di sab ko magpaulahi kay ako sa makauban ang volleyball coach sa LGU CDO volleyball team nga nakadaog sab sa Asian Beach Volleyball Qualifying Tournament nga gipahigayon sa Cagayan Valley. Ako makauban si Coach Alex Adiva. Ug mga kapuso alang sa business matters, atong makauban pagbalik si Deputy Speaker ug Antique Representative Lauren Legarda. Mga kapuso, alang sa atong Kumbira Express, laing kakaning Pinoy na sab ang atong ihikay this morning. Di ba, Attorney Resi? Tama ka dihasay, busaan niya na si Dalia Salota gikan sa Bacolod, Lanao del Norte ug tudloan ta niya kung paunsa ang magluto og puto balanghoy. Buntag mga kapuso, ako si Dalia Salota, taga Ropagan, Bacolod, Lanao del Norte. Ug karong buntaga lutuan ta mo og puto balanghoy. Ug mao kini ang mga ingredients na atay ginaling na balanghoy, na atay lubi nga kinagod, na putay brown sugar. Atong unahon pagbutang ang giniling na balanghoy. Sunod ang kinagod na lubi. Sunod brown sugar. Ato og mix atong ibutang sa holmahan. Karon ato na siyang ibutang sa steamer. Tapos itato itak-ang hulaton nato 20 minutes. Ani ang finished product. Tara na mga unta. Maayong buntag mga kapuso, kanang buntaga atong makauban pagbalik ang dynamic Deputy Speaker ug ang Congresswoman sa probinsya sa Antique. Walay lain pa ako ni si Congresswoman at dating Senador Lauren Legarda. Maayong buntag Senator Lauren and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag, Cagayan de Oro, maayong buntag, Region 10. Bumabati sa buong Mindanao. Good morning, mayong buntag. Senator Lauren, maaari niyo po bang ibahagi naman sa amin kung gaano po ba kahalaga ang mga programang ibinibigay gaya ng TESTA para sa ating pagbangon, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya? Naku, importante ang ating pagbangon mula sa pandemya ay hindi lang pagbabakuna, syempre mahalaga yan, first line of defense, pero yung pagbibigay ng suporta, tulong sa mga maliliit na negosyo. Kaya nga, palay ko sinusuot yung mga gawa ng ating mga indigenous people sa buong Mindanao. Kaya ang kanilang pag-participate, sabihin mo na sa mga National Arts and Crafts Fair ng Department of Trade and Industry ay ginagawa ko dati bago mag-pandemic. Importante yung TESDA training. Yes, totoo, ako yung naging
awardee ng TESDA sa national. Imagine first term congresswoman, di ko naman akalain magiging TESDA awardee ako. Madamo gid nga salamat dahil ang ginawa ko sa Antique, may TESDA training center na tinatayo sa bawat LGU. 18 municipalities, 18 TESDA centers. Classified as low risk na po ang Pilipinas ayon sa DOH, Senator Lauren. Ano po ba sa tingin ninyo ang epekto nito sa ating livelihood at employment? Ako'y nagagalak na pababa na sana patuloy na talaga ang COVID cases para una yung face-to-face classes sa edukasyon ay patuloy na matuloy, hindi lang ng pilot pero lahat na talaga, pati ang private, ang kabataan ay magkaroon ng social interaction. Pangalawa, ang ating mga maliliit na negosyo na hindi lamang online, pwede na rin siyempre yung mga tinda, traders, mga grocery, ang mga malls, ang mga retailers na magbukas ng muli. At ako'y nagagalak na ang aking batas gaya ng Barangay Kabuhayan, pati na rin ang Peso Law na gumagawa ng job matching. Ilan lamang yan sa mga batas na nagawa natin nung tayo'y senador. Dagan kaayong salamat, Senator Lauren, at sana po ay patuloy ang pagsuporta ninyo sa mga programang nakapagbibigay ng maraming benepisyo para sa ating mga kapwa Pilipino. Dagan kaayong salamat and stay safe! Maraming salamat sa pagkakataon mapag-usapan natin ang mga batas na ginawa ko nung ako'y senador at gusto ko pang pondohan at paigtingin sa panahon ng pandemic recovery. Ang kabuhayan ay napakahalaga at nagiging basehan na ang paggamit ng mga batas na ginawa ng inyong lingkod. Madamo gid nga salamat, mayong buntag kaninyong tanan. Tutok lang mo mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, ning bag-uhay lang, aduna na sa mga atleta sa syudad ang naghatag nato mga kagayanon og dungog. Nahimo lamang sila nga first runner-up sa bag-uhay na human nga Asian Beach Volleyball Qualifying Tournament. Ato makauban ang ilahang coach nga si Coach Alexander Adeva. Coach Alex, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Coach? Maayong buntag sa kapuso GMA. Maayo lang, maayo sa pag-abot namo gikan sa torneo o nanami karon sa Cagayan nahimutan. Glad to hear, Coach, nga you are doing fine and salamat po sa oras nga imong gihatag dinhi sa atong programa. Pero Coach Alex, unang-una, congratulations no sa inyuhang kadaugan nga nakabot ning bag-uhay lang. Kamusta ba ang experience ninyo sa maong kompetisyon? Actually, daghan kayo na agubang nga mga kuanda to kay kaning nga tournament pandemya pa bangog kita. So napakita sa medyo higpit yun nga pan sa protocol sa gobyerno, pero ang paagi sa organizer gibabol siya. So sabot sa bubble, pagsulod di mo sa area bawal naka mugawas. So ang among ruta dato na gyud sa playing area o sa room na kung asa kami nabutang. So ang mga bata medyo gyud sabda naglisod kay wala na anad sa inana nga sitwasyon. So pinaagi lang sa among pag-participar, so amo lang sa gisunod ang mga protocol sa organizer. Coach, maingon man nato no nga a bit short sa kampyonato, pero unsa ba ang maingon nimo nga mga learnings nga nakuha sa team gikan sa maong kompetisyon? Actually, ang beach volleyball lahi man gud sa in volleyball, ang gadula ani duha ra ka bata. So ang mga bata sab, then kami sa mga coaches bawal gid sa intervene during sa dula kay mao gid na ang palisiya sa beach volleyball nga bawal ang coach. So diskarte gid sa mga bata pero daghan kaayo sila og datunan. Silbi pag basa sa kalaban, then paghatag og kumpiyansa na kaya nila ang kalaban. Ang mga kalaban nila dili basta-basta kay number 1 silang si Rondina, mao na sila ang mga number 1 beach volleyball player nato sa Pilipinas. So after sa torneo, nakabot nila ang kadaugan. So, kuan din sila. Anang happy sila. O kako sab happy nga katanaw lang sa ila. Kay lisod kayo ang kahimtang namo dadto kay narami sa gawas din sila naa sa playing area. Siyempre, Coach, aron masayod sa ang atong mga kapuso nga naglantaw karong buntaga, kinsa-kinsa ba ang atong mga atleta
nga misalang ngadto sa kauluhan ug unsa pod ang nahimo nimong tambag sa ilaha during the competition? Oo, si Baby Love Barbon, taga Quezon, Bukidnon siya. Si Gisa Jane Islapor, taga Miss Or Cagayan de Oro. Then karon na sila sa Manila, nagtraining na sab sila para sa mga umaabot nga tournament. Kaya under naman sila sa Philippine team ug sa University of Santo Tomas. Isip coach, unsa ba ang mga nahimo nimong tambag ngadto sa ibuhang mga players human ang kadaugan nga inyuhang nakabot? Actually sir, ang akong gihatag nga advice sa ila nga stay focused lang din sa dula. So na naman sila sulod sa korte, ang ako lang yung murag sinyas-sinyas na lang gid ang paagi ana kay di man ka pwede magkasingkit. Kay bawal man. Warning man ka sa sa official. So pero ang ilang mga kalaban sir, ilan na sa nang na kontra sa mga katong wala pa'y pandemya. So nabasa na nila tanan. So kami mga coaches, gamay na lang advice nga among ihatag kay tanan nahatag naman nila. So ang mga advice nga ipanghatag sa uban coaches sa mora na po ng amo kay sistema man gud ang beach volleyball. Karon coach, unsa pa ba ang mga dula nga partisiparan sa ato ang mga players nga proud gayud kagay-anon nga taga dinhi sa Northern Mindanao? Unsa-unsa pod ba ang inyuhang mga ginapangandaman sa pagkakaron? Actually sir, as ako man sab ang head sa Northern Mindanao Volleyball Association, so in partnership sab si City Sports Office, nami gipang cluster nga dula sa maabot nga 2022. So daghan ni siya nga dula labi na sa beach volleyball kay mapamahigi okihan sa ATF ang outside bisan siya og contact sport pero kinahanglan nasa gawa sa gym. So qualified ang beach volleyball ana. So natay 18 under, natay kadang sa Revisco tournament 21 under o 22 under. So in line sana siya sa Asian Beach Volleyball Confederation o sa Philippine National Volleyball Association. Coach Alex, syempre mayngon nato, veterano na gayud ka sa dula sa volleyball, dili lamang dinhi sa syudad, ingon man sa atuang tibuok nasod. Ano na kabay mensahe ngadto sa mga aspiring beach volleyball players, ingon man katong sa mga indoor volleyball players nga naglantaw sa atong programa karong buntaga? Una sir, sa mga ginikanan. Kay number one, ang ginikanan gid ang the push sa mga ilang mga anak. Kay dili lang pagdula og basta-basta lang nga volleyball kay dako kay nagikatabang sa ila labi na pag-abot og college. Pareha nila ni Barbon og ni Islapor karon nga na sa UST, wala gani sila gasto na pa sila allowance na makuha. Then ikaduha sa mga player. Dili mo guro siya sir nga silly nga pagkaon nimo mohalang dito, di ba? So kinahanglan na siya og pasensya, kinahanglan siya dedication, kinahanglan siya og sakripisyo. Pagmata og buntag, pag-jogging, og number one, pagpaminaw sa coach. Mao gid na siya. Ma-success nimo ang gusto nimo maabot. Daghang kay salamat Coach Alex sa imong oras nga gihatag dinhi sa Atom GMA Regional TV. Garbo kamo sa Cagayan de Oro City ug more power sa inyong mga dula. Daghan sad kaayong salamat sa inyong pag-imbitar kanamo. Mayang buntag. Tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso! Kadong buntaga atong makauban ang WBO Intercontinental Bantamweight Champion nga si Sir Jonas Sultan. Good morning Sir Jonas and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Hello, good morning Ma'am Risi. Okay lang naman. Medyo okay lang. Relax na relax tayo ngayon. Congratulations Sir Jonas kay ko ang bagong WBO Champion of the World. Pero bago ka na, can you tell us more about kung paunsa ka nagsugod sa imong career as a boxer, Sir Jonas? How did it all start po? Okay. Thank you so much, Ma'am Risi. At papasalamat ako at saka yung nag-start ako yung about boxing career ko nung bata pa ako, yung edad ko siguro mga 12 years old. Tsaka kasi mahilig din yung tatay ko na maglaro ng boxing, gusto niya martial arts. So
tinuruan niya ako ng boxing. Kaya yun, tsaka mga kapatid ko, mga boxer din. So, nakahiligan namin yung boxing. So, yun, pinatuloy-tuloy lang namin. At saka, yun, hanggang sa ngayon, tsaka thankful ako na doon sa mga ginagawa ko sa pagbo-boxing, nakakamit tayo ng mga championship. So, yan. Siyempre, unsa po di mo nga na-feel, sir, nga ikaw ang nakadaog o alang kanimo kakinsa man pud nimo ginadedicate ang imuhang kadaugan? Siyempre, unang-una, nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Nagpasalamat tayo sa Ginoo kay siyempre nakakuha na itong kadaugan sa New York. Grabe ang proud at saka talaga yung talagang proud ako sa nagawa ko kasi siyempre sobrang hirap yung dinaanan ko na sa mga training, sakripisyo ko doon sa US at saka sa mga tulong ng mga tao na nasa likod ng career ko, sobrang suporta, especially yung sa CC Kings promotion, yung manager ko si Ma'am Cory Navarro at saka supportive Sir Michael Venezuela, yan, sa Zamboanga Valientes yan. Unsa pud ba ang mga nahimo nimo mga preparation, Sir Jonas, sa tan-aw nimo kay naka-contribute yun sa imong pagkadaog? Grabe ang preparation is mga almost 2 months din yung preparation natin para siyempre championship yung laban natin. At saka hindi basta-basta yung kalaban natin si Carlos Carvalho, bata ng top rank, undefeated, tsaka knockout artist yan. So talagang yung sakripisyo sa training, morning, jogging tayo sa at sa Udto, training naman tayo sa gym, workout, bagging, punch meet yun. At sa tulong ng kaibigan ko na batchmate ko si Jerwin Ancas, si Coach Joben, malaki tulong nila sa akin. Binigyan nila ako ng tips kung paano maglaro. Marami silang binigay na technique para sa laban ko. At saka sobrang thankful kasi yung hirap natin ay napalitan sa tuwa at saka panalo sa laban. While preparing for your fight, Sir Jonas, unsa ba ang mga challenges pod nga imong naagian? Siyempre, usa na dia ang challenges sa sakripisyo sa training, malayo ta sa pamilya, no? Mga pila sa tiyabulan ang sakripisyo para malayo sa pamilya, ang kakapoy o ang training jud nga nag-hard ko para jud nga makuha jud ang sigurado ang kadaugan nga ato makuha pag-abot sa dula. So thankful ta kay siyempre nakahatag-tag impressive nga kadaugan. Bisan pa man nga dili atong lugar na dayo lang ta pero nadaog gyapon ta. Og syempre ang pangutana sa tanan, what's next for Sir Jonas Sultan? Unsa na may mga plano nimo, Sir Jonas, karon nga ikaw na ang WBO Champion of the World? Okay, siyempre, ang next step na to, unang-una training ta, balik sa US. Karon bakasyon pa ko diri sa Manila, mga 2 weeks lang, tapos balik naman sa US after sa 2 weeks, mga siguro 25 November balik din ako doon para training naman, tapos para ang plano is training lang, tuloy-tuloy yung training para anytime may mga offer na maglaro tayo. Tsaka ang goal natin is yung makalaro tayo ng world title fight, tsaka makalaban tayo natin yung mga bigati na world champion sa darating na araw. At tsaka sana talagang magkaroon tayo ng opportunity makalaban ng world championship sa next year. And finally, do you have any special person or persons that you wanted to greet o gusto po pasalamatan, Sir Jonas? Okay, thank you. Napapasalamat ko sa tanan kong mga supporters. Siyempre sa Pilipinas, maraming mga supporters sa mga boxing fans natin. Patuloy nyo lang kami pagsusuportahan sa bawat laban namin at saka pag-pray
palagi at saka napapasalamat talaga ako sa mga tao na nasa likod ng aking tagumpay. Siyempre yung manager ko si Ma'am Cory Navarro family at saka sa kay Sir Michael Venezuela at saka sa Sambuanga Valientes. Abangan din natin yung Sambuanga Valientes 3x3 PBA. Thank you so much. Sa lahat ng mga fans natin, papasalamat ako sa lahat ng mga supporters sa boxing. Abangan nyo palagi yung mga laban natin sa next year. Magiging world champion tayo sana balang araw. Tsaka thank you po, Ma'am Rizzy. Once again, congratulations Sir Jonas mula po sa amin dito sa At Home with GMA Regional TV. Attorney Resi ug mga kapuso, ning bag-o lang naghatod og dungog ang mga proud Cagayanon athletes sa beach volleyball. Gani matud pa ni Coach Alex Adiva nga nakabot nila ang maong mga kadaugan tungod na sab sa way puas nilang practice ug teamwork. Samtang side ako sabang pasalamat sa Ginoo ni WBO Intercontinental Bantamweight title holder Jonas Sultan tungod kay gihatagan kini og kusog sa iyahang laban ug dako sabang iyahang pasalamat ug kalipay tungod kay nakahatag kini og dungog alang sa ato ang nasod. Ug mga kapuso tungod sa mga inisyatibo ni Deputy Speaker Lauren Legarda na dugay na niyang giduso sama na lamang sa Barangay Kabuhayan Act ug Pesolo dakong tabang kini alang sa pandemic recovery sa ato ang nasod. Mga kapuso, ang na-inspired na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultiyon ni Napoleon Bonaparte nga the only victories which leave no regret are those which are gained over ignorance. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso sa Kapuso Fans Day. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.